Alang sa mga buot mag-unwind karong panahon sa ting-init, adunay bagong kasuruyan sa Zamboanga City kung nasa pwedeng mag-enjoy o ma-enjoy ang mini resort nga nahimutang sa usa ka agri-farm. Kini atong suruyon uban ni Efren Mamak. Ginadayo karon sa mga turista o residente ang usa ka agri-farm sa Sitio Hapa, Barangay Salaan sa Zamboanga City tungod sa maanindot nga view ug preskong hangin. Gawas niini, duna kini mini resort nga dunay swimming pool nga perfect nga pampabugnaw karong init ang panahon. Ilabi na nga ang tubig gikan sa usa ka tubod sa lugar. Duna say cottages nga swak sa mga boat mag-day tour o mag-overnight. Usa sa mga nahimong atraksyon dinhi mao ang nagkadiyang sculpture sa mga hayop, sama na lang niining giant crocodile. Wave. Okay, then sa side. Yes. Bulaga. Dito, parang a new experience, refreshing, a new part of experience na pwede nating ma-enjoy. Duna say pinasahing hagdanan nga giporma sama sa kamot sa tawo nga maoy sakaan aron makita ang picture perfect nga view sa agri-farm nga napalibutan og mga punuan sa lubi ug uban pang prutas. Ang 14 ka hektaryang luna giadornahan og kapin 4,000 ka mga ligid sa mga sakyanan nga klase-klase ang kolor. Nagsilbi kining harang sa kilid sa mga agianan aron matuyok ang farm. Gimontaran sab kini og 14 Stations of the Cross nga kasamtangan pang gina-develop apan gidayon na sa mga debotong Katoliko ni antong Semana Santa. Dito sir, open tayo dito. Ito hindi ito business. Yung sa akin ito open ito sa lahat. Lahat kahit hindi lang sa Zamboanga sa buong mundo. Pwede sila magpunta dito. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.